Tunin ay fried chicken. Ako na nang marinate. Oh my gosh. Ala, sayop di po eh. So, di na. Kapit na manamlig marinate sa ako ibabad siya sa cornstarch o egg o breadcrumbs. Wala. Paspasan ko luto kay nigabot sa kong bana. Wala makakaon na largo nga o na mig largo. May ni kay yan akong binanda si lutoon. So paspason ni gini haron mga manulo. Pabot akong husband mo mukaon na lang. Kay dili bialim nga inigabot mo po'y maghikay. So malipay lang ko nga ako'y palutuon kay ngano dali ra kayo. Makikabot niya kaon naglargo. Happy ba ni magtrabaho tayo niya mo po'y magluto mo po'y mo trabaho niya. Mo nga ako na magluto. Na sige gyud sige paspasan gi ko ni pray. Kaya natrasaho ko sa oras. Na. Hikay kitag panihaponan ni nga fried chicken. Na hala sige yun. Okay yun gini. Ako ning paspasan og fry. Na ibabad lang siya og cornstarch og harina pero gimarinate na ako daan gitimplahan ako. Pag magtimpla akong gibabad og akong gibabad og cornstarch og egg. Ora. Lamiya bitaw. Kani nga manuka no wala kini siya bones. Walay bukog puro gid unod. Umot lang kay diri sa mutangan sa akong bana nga lugar. Din minagpuyo kwan. Ang ilang manok diri walay gyud mga bukog puro gid unod. So dili nagikinahanglan nga magkuha pag bukog. Largo-largo ko nagikaon. Safety gyud. Na sige paspasan gyud nako kay karon taon mo uli na akong bana. So nanani pa ni hapon nung sudan. Yan sunod ani ang vegetables nga mushroom, uhong nga lagpad og uhong nga tag-as. Butangan ako og kamatis. Ya timplahan na ako og kanang asin og soy sauce. Soy sauce nila. Soy sauce nila may lami kay nga soy sauce ay grabe. Okay gani guyas ng asin makaadik ang soy sauce. So ako lang paspasan kay ganahan mo siya side dish. Iya man request na side dish. Diri sa mong pagkaon naglabi ang sudan. Ang kanon gamay ra kaayo kay okay na. Try na siya. Crispy siya bumuk. Ako ang plato. Luto na. Paabot na ko sa kong bana. Okay, nakaabot naman akong bana. Mga unami. Yes. Okay. Ilan ako sila appeal sa akong video kay kanang kapoy. Kapoy ang bigang sa trabaho. Mga naiming lang ko nga sila kapoy. Akong anak po kay mingon pong dili po siya. Okay ra, kauna ta. Manihapon na. Salamat sa inyong paglantaw everyone.